Good news alang sa mga konsumante sa Davao Light and Power Company o DLPC, sanglit lauman ang happy 3 pesos per kilowatt hour nga pag-ubos sa singil sa kuryente karong bulana. Ano yung report ni Argil Relator? Sa bulan sa Mayo, anaa sa 10 pesos and 76 centavos per kilowatt hour ang singil sa kuryente sa residential areas sa Davao Light and Power Company o DLPC. Karong bulan sa Hunyo, magpatuman og 2 pesos and 82 centavos per kilowatt hour nga pagkunhod sa singil. Busa, anaa na lang sa 7 pesos and 94 centavos ang singil per kilowatt hour. Kung kwentahon, ang balay nga nagakonsumo og average nga 200 kilowatt hours matag bulan, makasinati og pagkunhod og 564 pesos and 72 centavos sa bayronon sa kuryente kung itandi sa milabayng billing cycle. Kini human gipatuman ang kamanduan gikan sa Energy Regulatory Commission kun ERC, which mandates all distribution utilities including electric cooperatives to collect generation charge from the May billing of the wholesale electricity spot market or WESM on a staggered basis, evenly divided from June 2024 to September 2024. Masinati ang pag-ubos sa singil sa billing period gikan sa June 11 hangtod na sa July 11. Apan gipaabot nga dunay pagsaka sa singil human ang maong billing period. In effect, we have a lower generation rate for June, but from July to September, we expect high generation rate due to the staggered payment of WESM charges. Nanawagan ang DLPC nga magdaginot sa pagkonsumo og kuryente aron dili modako ang bill sa kuryente. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.